No, it's okay. Ikaw lang una. Ikaw lang. Ikaw lang. Sabangan lang ka. Sige. Masakal kitang lingkod. Dito lang. Sige. Salamat. Good morning, grade 4 class. Good morning, ma'am. Okay. I'm teacher Gisela. Good morning again. Good morning, Ma'am Gisela. You may now take your seat. Thank you, ma'am. Bay. Ato maestra ba? Gapawang kayo. Gapawang ta, pero murag. May kita, ma'am. Nanong saba mo duwa dara? Wala, ma'am. Tagtabi lang niyo, ma'am. Okay, let's read the sentences on the board. First sentence, ikaw basa. Ma'am. Ay dili, ang tingting mo basa. Human eats banana. Very good. Second sentence, sige ikaw. Monkey eats banana. Ha? Hinayo po si Mugtingog, oy. Usgabi. Monkey eats banana. Hoy, ay kung syagit-syagit, dili ko bungol. Ay, sorry, ma'am. Sige, third sentence, ikaw na basa. Wala, patay. Di ako kabalong basa. Pagdali, ganong dugay man kayo, kamutindog. Human? Unsa human? Monkey? Unsay monkey? Banana, ma'am. Banana? Ha? Di ka kabalo mo basa? Paghilom! Okay, you may now take your snacks. Thank you, ma'am. Miss. Okay ka lang, miss? Why do you ask? Do you think I'm okay? English mo na, di ka ba basa? What did you say? Oh, wala. Ingon ko ba nga, ay naghirap dira, ay nagkaguol. Kay tabangan rita ka para makabalo ka mo basa. Are you sure? Yeah. Bye. Gamit ng angkop na salita sa
Pagpapahayag. Maayuhan na kayo mubasa ay. Isod pod maayo man kay nagtudlo nako. Now, we're going to discuss about adding fractions. Okay, what is fraction? Ako ma'am! Sige niya ako, anak. Lagi sa klase ako sa Liko Bagon. Awag man ni siya. Hello na! Luma, Nanawag lagi ka. nanawag lagi ko ma kay kailangan kong kwarta. Unsaon man din mo kwarta? Ihimo na ko sa akong project. Na, unsaon man anak koy, wa pa man koy kwarta. Saan mo na ko ni ma, mabagsak man ko ni ma. Unsaon man ato ni nakoy? Sunod bulan pa man ako sweldo. Pangitaan yun na mo pamaagi ma. Mangita lang kog pamaagi ani. Sige, tawagi lang ko ma. Oh, sige. Salamat ma. Saon? Ay. Mari, sa man Mari, sa may problema. Dako lagi kay kog problema, Mari. Sa gali. Akong anak manggon nagginahanglan og kwarta para sa iyang project. No, bewi kwarta Mari. Na, saon man ako ni oy? Udyo ko'y kwarta Mari. Iprinda na lang ako nimo, Mari. Pila ni na Mari? 4,000, Mari. Mari. Sana Mari oh, 4,000 na Mari. Salamat kay Maria. Matos ako. Sige, salamat po. Pilunak, napadala na akong kwarta. Salamat ma. Sige, amping ka dara. Okay ma, salamat ma. Han, naa pa lang kakaron. Dili unta ko magkalisod pagpaskwela sa atong anak. Anong ning biya mapukadayon? Unsa may problema ni ma'am? Hilak man ni ko do adtuon be. Ma'am. Si problema ni mo ma'am. Dako lagi ko problema. Mao ba ma'am? Kinsa lang nasi mong picture ma'am? Ay kani, ako aning bana, pinakagwapo sa tanan, pinakagwapo sa tibuok kalibutan. Mao ba ma'am? Asa naman na imong bana na pinakagwapo ma'am? Namatay na lagi. Sa ikinamatyan? Di heart attack kay kusog kay makit-kit og simod sa baboy. Dala classmate. Mamanta. Magkuha tag kwarta dito sa Palawan. Na mag-inom ta. Tara. Darang kwarta, ma'am. Sa man eh, kuyawa na ay. Baso may gisudlan. Ay mo pagbuot, kustumira man mo. What? Ma'am, ang baso, ma'am. Ako ano na eh. Okay, let's check your assignment. Hello? Hello? Si Mrs. Graciela ni? Ay yes, kisa din eh. Inahan, imong anak ba kay bagsak sa tanang subject? Wala man gud siya sulod-sulod. Ha? Unsa maning bata ni? Nagkautang-utang kog kwarta para sa iyang pagskwela. Ay, salamat. Stable na dyan ang condition ni ma'am. Naging salamat sa Ginoo. Okay na si ma'am. Oh, okay na po ang heartbeat ni ma'am. Gaya to bagon ni mama oy. Nagunsa ka ni siya. Hala, nanawag sa cellphone ni ma'am. Bago na to ni? Bago na to na, basta importante na. Sige. Hello? Hello, kinsa ne? Ang estudyante ni ma'am.
Nganong naman nimo ang cellphone ni mama? Kay naa sa hospital ng mama karon. Ha? Lola, nagamata na si ma'am. Nagamata na si ma'am. Ay, salamat sa Ginoo, nagamata na gid si ma'am. Asa man ko? Nasa hospital. Nag-unsa man ko dire? Gitaba mo kaganina, ma'am. Ma'am, naabot to na nawag kanina, ma'am. Kinsa man to? Imuha man tong anak, ma'am. Ma? Saan na magkadilis? Nak, wala man ka nagtarong skwela. Nagkautang-utang ko. Aron mabayaran lang ng bayrono nimo sa eskwelahan. Sorry, ma. Magbago na ko, ma. Unsa man ni? Happy Teacher's Day, ma. You're the best teacher in the world. Happy Teacher's Day, ma'am! Thank you, students. Picture ta picture. Tay sa ma'am, nakikuhaan, ma'am.